matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes karon pizza 15 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B. Ang mahatod sa hanay sa balita sa Las 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, resolusyon bahin sa cash assistance sa mga kwalipikado nga barangay tanod sa Iligan, gidoso. Pagpahapsay sa mga linya sa kuryente og telco sugdan sa Enero sunod tuig. Sa kauluhan, local government units sa hospitals mahimo nang masakop sa zero balance billing sa mosunod nga tuig. Online scams miubos karong holiday season. Department of Agriculture gisigundahan nga paigo ang 500 pesos alang sa Noche Buena. Balita sa gawa sa nasod, 33 ka mga katawhan sa Myanmar patay human mabiktima sa bomba sa hunta. Balita sa kinabuhing Kristohanon, hijacker sa aeroplano nga gigamit sa Samaritan's Purse nidawat kang Hesus Kristo. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipalabang ang usa ka resolusyon nga naghangyo kang City Mayor Frederick Siao nga i-release ang cash assistance nga nagkantidad og 5,000 pesos alang sa mga kwalipikadong barangay tanod alang sa tuig 2025. Pinagi sa City Peace and Order Council Resolution number 11 Series of 2020-2025. Girekomendar sa chairperson sa City Peace and Order Council nga mohangyo sa sangguniang paglungsod sa Iligan City nga hatagan og otoridad ang pagpagawa sa cash assistance sa mga kwalipikadong barangay tanod kon ipailalom sa mga angay sa accounting og auditing nga mga regulasyon. Gidoso ni Konsehal Bernard Pacanya kinsa Committee Chairperson sa Peace and Order and Public Safety ang naasoing resolusyon. Sugda na sa ikaduhang simana sa Enero 2026 ang pagpanangtang sa mga galambod nga mga wala na gamit nga mga kable sa kuryente o telephone company sa Iligan. Kini alayon sa nasabutan sa mga miyembro sa Task Force Hapsay Linya kaduha matag semana nila kini himuon adlaw Martes o adlaw Miyerkules. Unahon paglimpyo ang mga kable sa Quezon Avenue sa Iligan gikan sa daan nga Gaisano paingon sa Micron. Isunod ang Ruas Avenue gikan sa Tubod Bridge paingon sa Emisyo IIT. Nauyunan usab sa Task Force Hapsay Dalan nga i-evaluate ang ilaang mga nahimo kada kausas o sa kabulan. Ang Iligan City Disaster Reduction and Management Office ang mutumbok sa papel sa matag mimino sa task force o lead office sa trimming operation. Ang City General Services Office ang muhipos sa mga giputol nga mga wires. Ang Iligan City Traffic and Parking Management Office ang mupahiluna sa team diha sa dalan matag operasyon. Samtang ang City Engineers Office gitahasan sa pagpanangtang sa mga karaang poste o linya sa Italtel. So bayon usab sa task force ang one pole policy sa syudad aron masiguro nga dili mosubra ang gidaghanon sa mga poste sa regulated ang mga gakutay nga mga linya nini. Ang syudad aduna nay ordinansa kaniadto pa
gikatakdang ipatawag sa task force karong adlaw ang mga opisyal sa mga barangay diin ipahigayon ang kahapsay sa mga linya. Langkoban kini sa Barangay Poblasyon, Barangay Palao, Barangay Villaverde, Mahiyahay, San Miguel o Barangay Tibanga. Ang paghipo sa mga wires o poste alayon sa mandato kon mando ni Iligan City Mayor Frederick Siao aron mamahimong hapsay tan-awon ang kadalanan og maminusan ang insidente sa sunog o ubang pang peligro hinungdan sa galambod nga mga wire. O karon sa balita sa kauluhan, nakita na sa Department of Health ang posibilidad nga masakop sa zero balance billing ang mga hospital sa mga lokal nga kagamhanan pag-abot sa tuig 2026. Sumala pa kang DOH sa spokesperson Albert Domingo, kini ang posible subay sa nahimong diskasyon sa nahimong bicameral conference committee meeting nga posibleng madungagan og 1 billion pesos ang pundo sa ilang ahensya alang sa pagpalugway sa nasong programa. Pagpatinaw pa ni Domingo, kini nga pundo mahimo na nila nga masakop ang level 3 sa LGU hospitals sa nasod kong diliman madungagan ang ilahang pundo. Ang kaya paghihapong masakop sa ilahang kasamtangang budget ang 6 hangtod 8 ka probinsya. Gipadayag usab ni Domingo nga ang LGU nga mamahimong nga makabenepisyo sa zero balance billing mao ang mga lokal nga kagamhanan sa Sarangani, Laguna, Aklan ug Benguet samtang ginatan-aw usab sa pagkakaroon isip idugang ang Pampanga, Bataan ug Quezon. Samtang subay sa dato sa Malacañang kapin sa 1 ka milyon 78,000 ka mga katawhan ang mga mamahimong benepisaryo sa naaswing palisya sulod lamang sa 4 ka mga bulan. Giasoy sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center, CICC, nga mikunhod na ang mga natahong insidente sa mga online scams karong holiday season. Samtang mitaas ang porsyento sa mga nadakpan nga adunay kalambigitan nini. Sumala pa kang CICC Executive Director Renato Paraiso, bisan gilauman ang paghitak og dayag nga pagpahigayon niini sa mga online scams. Mikunhod ang ihap sa mga krimen nga adunay kalabutan ini subay sa sunod-sunod nga pag-aresto sa mga individual nga nagpaluyon ini. Sumala pa niya, pipila sa mga gibantayan sa ilang buhatan mao ang subling paglapnag sa love scams hasta na usab ang online shopping scam, delivery scams o bisan ang mga travel scams karong holiday season. Pagpatinaw pa ni Paraiso nga mas naghita karon ang online shopping scam, ilabi na ang mga nasayran na nila sa mga katawhan o scammers nga nagsingabot ang Christmas bonus o 13-month pay nga mamahimo nilang himuong entry point aron nga makapangilad sa publiko. Samtang gisiguro usab sa CICC nga padayon ang ilaang monitoring sa mga online scams og nanawagan usab sa publiko nga mudangop sa ilaang buhatan og bisan sa ilahang love scams aron nga masikop ang mga muhimo sa susama sa ingon ini nga mga pagpangilad. Gisuportahan usab sa Department of Agriculture ang mga nahaunang pahayag sa Department of Trade and Industry nga paigo ang kantidad nga 500 pesos aron makapalit sa mga pagpangandam alang sa ilang Noche Buena. Sumala pa kang Department of Agriculture Assistant Secretary for Agribusiness Marketing ang Consumer Affairs Attorney Genevieve Villacaria Guevara, posible kini bisan sa usa ka pamilya nga gilangkuban sa 5 ka miyembro apan nakadepende pa sa kung unsa man ang ilang gustong iandam. Kini ang pinasubay sa mga kasamtangang presyo sa mga palaliton sa merkado sama sa karne sa baboy nga nagdula sa presyo nga 330 matag kilo ug ang presyo sa manok nga nasa 180 ngadto sa 200 pesos matag kilo. Pinasubay nini giawhagan usab ni Guevara ang publiko nga pilion lamang nga mamalit sa mga kadiwa stores kung asa mas ubos sumala pa sa halos 20 ngadto sa 30% ang mga presyo sa kumpara sa merkado nga direkta maoy napili sa ilahang ahensya sa mga lokal nga mag-uma. Samtang gihatagan usab og katinawan ni Guevara nga bisan pa man sa 500 pesos ang mahimong limitado ang mga
pagpilion. Sumala pa niya ang pagpalit sa mga pagkaon o ubos lamang nga kantidad ang makatabang aron mas mapanalipdan pa sa daghang mga pamaagi ang budget sa usa lamang ka pamilya. O karon sa balita sa gawas sa nasod, usa ka kon 33 ka mga katawhan sa Rakhine State nasod sa Myanmar ang namatay human nga sila mabiktima sa mga pagpamumbas nga gihimo sa junta forces. Ang nasoy mga puwersa nagpahigayon og air strikes ngadto sa nasoy lugar diin nahimong target ang mga sibilyan. Ang Myanmar nagpadayon gihapon sa mga pag-anto sa civil war nga gisugdan kaniadtong tuig 2021. Tungod niini mga kasundaluhan gihapon ang nagdumala sa gobyerno sa naasoyng nasod. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, sa usa ka wala damha nga panghitabo nga nidawat kang Hesus Kristo isip personal nga manluluwas ang usa ka hijacker sa eroplano nga gigamit sa ministry nga Samaritan's Purse. Sumala pa ni Samaritan Purse Chief Executive Officer Franklin Graham nga ang naasoyng eroplano adunay tinguha nga magdala og hinabang padulong sa South Sudan. Kini gi-hijack o gisultian siya nga patyon sulod sa eroplano. Malinawon nga gisultihan ni Graham ang naasoyng hijacker nga mo'y hinungdan nga siya nakasabot sa kinabuhi o sakripisyo ni Hesus Kristo. Nataho nga naluwas ang tanang sakay apil ang hijacker nga nagpuyo sa Sudan o South Sudan border. Gitunguha niya nga pagadalon ang eroplano padulong sa nasod sa Chad. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, makaangkon og maayong dagan ang panahon. Ang Pilipinas walay low pressure, walay bagyo nga nasigpatan sa pag-asa. Hinuon makatagamtam hinuon og mga pag-ulan madag-umon nga kalangitan ang Bicol Region, Caraga, Davao Region, Northern Samar, Eastern Samar, Southern Leyte, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Cagayan, Isabela, Quezon, Nueva Vizcaya, Aurora, Quezon, Batanes ug ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, Mimaropa ug ubang bahin sa Visayas, ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila, ubang bahin sa Luzon ang makatagamtam paghihapon og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, ilabi na panahon sa kapunon og sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa easterlies og northeast monsoon. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:13 ug mosawop unya sa alas 5:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.